ngit-ngit, naghubot sa kasakit nga walay nakakita. Naghilak sa hilom samtang nagpakatawa, nagpakakusgan bisan guba na di ay ang kalag. Daghang gabi nga walay katulog, daghang pangutan nga walay tubag. Nagtuo ko nga hangtod na lang diri, nga ang akong istorya kutubra sa kasakit. Napakyas sa gugma, napakyas sa damgo, napakyas sa mga plano nga akong gitukod. Sa matag pagsulay nga akong giatubang, murag mas grabe pa ang akong kapildihan. Miabot sa puntong nga di kapoy ang dughan, ug ang hunahuna wala na'y kusog mo laban. Nagsigig kog pangutana sa akong kaugalingon, nganong ako man pirmi ang masakitan. Sa kabugat sa akong gibati, mura kog nalumos sa lawat sa kasubo. Misurrender ko sa tanan akong kusog, kay dili na gyud nako kayang aura. Igsalabing ubos nga akong kahimtang sa dihang wala na'y nahibiling nga garbo. Misinggit ko nga to sa langit nga adunay luha. Lord, asa na ka? Dili na nako kaya, tabaangi ko. Gotabang! Naghilak ka nga akong kalabit. Gotabang! Nabugatan na akong dughan. Surrender na ko ang tanan, ang akong kasakit o kapakyasan. Ikaw na bahala sa akong kinabuhi, kay di kapoy na ko dala ni ini. Ug sa dihang gitugyan ko ang tanan, nadumog mo ang akong paghilak. Hinay-hinay mong giayo ang akong samad, ug giplastar pag-usab ang akong kalibutan. Oo, nagkamali ko sa dagang hikayon, nasayop sa mga desisyon ug direksyon. Nakasala, nadagma ug nalibog, apan wala ko pasagdi sa Ginoo. Sa matag luha nga nahulog sa yuta, nahitabo di ay ang usa ka milagro. Hey, samtang nagkunahuna ko nahugno na tanan, ang Ginoo nagtukod di ay og gagong pundasyon. Wala niya daliya ang proseso, kaya dunay leksyon. Matag kasakit, matag samad, adunay katuyoan, ug matag kapildihan, adunay kadaugan. Hinahinay ko niyang gibangon, gikan sa abo sa kagahapon. Gihatagan ko
Nagsugod kini sa paglaom kay ang ako self nagkani ato naghilak sa kangit niya. Karon nagdanag na